Angay ka nga pasidonggan, liloan, kaanyag po nilihitongan. Dili gyud ikahibulo nga mataglungsod adunay unique kayo nga landmark. Tara og duawon ta ang century old lighthouse dinhi sa Liloan. Kini mo ang Bagakay Point. Dili lang kini basta landmark dinhi sa ilang lungsod. Apan usa kini ka National Heritage Structure of the Philippines. So natukod ning Bagakay Point Lighthouse mga 1904, no, 1904 og unya under the American time. Mm-hmm. So gitukod pud ni tungod lang sa paggiya pud sa mga tao, no, kay mao man ni makahatag og ingon ta kanang direction sad sa mga tao sa to and from og unya paglikay sad niya para sad sa safety nga sa ilang padulngan og sa ilang pagpauli og balik. Kapunsa man yung mga lakang gibuhat aron ma-preserve ni ang parula? So far, amo ning gi buhatan og resolution nga para pag-preserve, nahimo siya ang historical landmark niya, gi-proclaim sad, gi-declare na sad sa National Historical Institute nga being historical landmark in the on the province of Cebu. Din sa atong, sa lungsod, sa Liloan, o niya, sa, especially sa atong province of Cebu. Unsa may significance sa niya, Kap? So ang significance is makahatag yun na siya og imunta kanang dakong tabang, no, sa mga tao, ilabi na ngadto sa mga mananagat, mga mariners, o nga ilabi na ngadto sa mga tao nga musud guwa dinhi sa Mactan Channel. Mm-hmm. Nabay mga langyaw, mga turista nga mobisita po dinhi? So far daghan na jud kaayo ang ninganhi sa among barangay sa Katarman sa lungsod sa Liloan kay para lang sa pagsaksi o pagtan-aw sab sa kanindot being historical makahatag sa ingon tanga kanang kabugnaw, no, sa lugar kay tungod kay kusog kay hangin na daghan ng kahoy. Oh, nasay mga kahoy. So tanan nga local tourist or international tourist, so gihangyo ko kamong tanan sa pag anhi o pag-bisita sa among Bagakay Point Lighthouse isip historical landmark, no, nga gideclare usab sa National Historical Institute dinhi sa among lungsod sa Liloan o sa probinsya sa Cebu. Gawa sa lighthouse, pipila lang ka metros adunay bantayan sa hari. Daplin kayo kini sa dagat. Makita nimo ang Mactan Channel. Nganong naputol man ni siya? Unsa may nungdan nga naputol ni siya? So, suma sa akong nibawaan, naputol ni tungod sa panahon sa pag World War II na paggubat o gunya. Kini siya nga parula nga putol or bantayan sa hari. I-construct ni sa panahon sa mga Katsila o Spanish time. O gunya, kanang ang suma sa akong na kuanan gihimo ni siya og kanang katong pinakadaan nga mga bato og niya ang iyahang mga silbi murag addition ani o adhesive is made of og kanang mga tong mga kasaba sa una, mm-hmm, unya mga cement niya mixed with kaning katong mga shells ilang ilang mo na ang pagka paghulma o pag ang plastering, no, in relation to sa pag-ingon ta paghulma o pag-plastering ani para mahimo ang usa ka kanang bantayan sa hari. Mao ni siya ang bantayan sa hari at the same time mao ni siya ang old parola. Old parola. Kano sa kanin siya natukod ka or naba kay idea unsa ni siya tuiga? Suma sa yung ta history ka akong nasunod po mga 1857, natukod. So taod-taod na yun. Dugay na unya pag-abot sa mga Amerikano, paingunta after sa World War, doon na sila gihimo nga bag-o nga modern
parula. Lighthouse parula nga gitawag karon og Bagakay Point Lighthouse. Bagakay Point. So kini nagplano gyud nga ma-develop ning lugar for tourist destination ug unya amo sa ning gi buhatan na og mga resolution para gi-address sa National Historical Institute nga ma-declare on ma-preserve as historical treasure dinhi sa barangay sa Katarman ug sa lungsod sa Liloan or ilabi na ngadto sa atong probinsya sa Sugbo. Atong sa ikat-kat. Sa inyo nakita, maglingkuhan pag ikay siya. Tara. Woo! Hangin kayo! Natakaroon din ito mo sa Bantayan sa Hari. O kita wana, mauna ang Mactan Channel. Klaro kayo. O klaro po kayo mga Moro raids din ni kaniadto kung sila mo atake. Diba, nindot kayong tanawon nga bisan pa man sa kadugay na nga panahon, nagpabilin gihapon kining nagbarog. Dili gayud makompleto ang akong pagsuroy-suroy sa matag lungsod ug syudad kung dili na ako mahapit ang ilang maanindot og historic kayo nga simbahan. Mo kini ang San Fernando Rey Parish Church natukod natong 1847. Usa kini sa pinakakaraang heritage structure dinhi sa lungsod sa Liloan. Nakabantay ba mo nga kasagaran sa mga simbahan nagatubang sa dagat sa Sidlakan? Samtang ang San Fernando Rey Parish nagatubang sa kabukiran sa Kasadpan. Mao kana ang unique and unusual detail bahin sa ilang simbahan. Matud pa nila, ang kasagarang misa kay pagahimuon sa sayo sa buntag. Ug ang simbahan gipatubang sa kabukiran aron kaprotektahan sa kainit sa adlaw ang mga manimbahay. Unsa pa kaha ang ato ma-enjoy sa Liloan? Our main, I've mentioned it already, our main tourist spots are the Parola, which was put up back in 1904, Malingin Rock in Barangay Mulao, and 105-year-old famous Titay's Liloan Rescues. Liloan, ang ayang pasidonggan, Liloan, kaanya po rin ihitungan, pagpangga. Thank SM Department Store and Coco Republic for my shirts and Island Souvenirs for my shirts.